Og asa nagkuha og otoridad ang Constantinople nga maka-create og Patriarchal See? Ang iyong pangutana, asa daw ko ni nikuha o murag authority man siguro na kanang isa nga na to. Ano to? Patriarchal Authority. Authority. Oo, mao man na authority. Mao man na karon diha ang nahimong problema sa akong pagsabot ngadtong mga early centuries sa panagbangi aning duha ka lugar, kining Eastern Church, mao man to ang Constantinople, o ang Western Church nga mao ang Roman Catholic Church. Kini sila ang duha, contest ni sila for authority and power. Mao na nga mo-claim ang Roman Church nga sila duna maoy authority. Oh, mao na nga kung dili ka kuno wa ka authority sa Roman Church, wala ka para sa ila. Pero ang Constantinople pod, mo-claim pud sila og ilaha pod nga naa pod sila yung authority. Oh, mao na nga parang tinulakay ra na nga kami man ang dunay katungod. Mingon na ang Rome, Church of Rome. Mingon pod ang Constantinople. Di ba, nakalimot lang ko dahil research dahil din mabasa nato nga nag-issue ni sila og mutual excommunication kining duha. Pero teka, ako sa lang basahon. Kaya na, para agig tubag kung musibo ba sa tubag. Oh, ang akong basahon, asa og si. Kay kung atong sabton ang kasaysayan, oh. Unang milambo, unta. Dili kay unta. Unang milambo ang Constantinople. Mo itong basahon, oh. Asa raw kasi pailong magrawid sa Suga. Paling awit suga kinsa ra ba to? Paul, Paul, Paul. Asa Tisa, tisa, tisa. Asa Ako sa lang basahon. Dili man ko na may akong question, Paul. Mao gani, mao gani. Dili na may akong Mao question. gani. Paling ako sa akong hawid dire kong Sige, sige. Ay kong basahon. Hello. Sige, sige, sige. Kay kung mo claim mo, ingon ta nga, marag, hegemony mo na kung sa ito ang pagsinultihan, gusto mo control over the entire wana region, mao na, hegemony mo na. Oh, kunya, oh, karon no, mao man na ang exercise sa Rome, mo control sila hegemony, sama sa China. Oh. Karon, kung mo control ang Rome og kuan, sila ang dunay authority. Pero kung atong sabton ng kasaysayan, sa pagbalihin ni Constantine the Great sa iyang headquarters, capital, dito sa Constantinople, dito ni lambo una ang Constantinople kaysa Rome. O, ato lang basahon, no? Karon, kung gamanan pa ang Rome, di siyempre. Ako lang basahon niyo. The subsequent, ayaw sa tugpaw dong pagbasa og history. Oh. Nawala mo ng Constantinople. Nawala gani, pero nagbasa ba ka kay balo ka? Tumagasan. Oh, ayaw na sa pangutana. Asa nagkuha ang authority ang Nawala. Oh, yeah. Akong basahon kay ako ni-entertain ko sa kining pangutana ni RJ. Kay si RJ. May kaalam man pud ni. Oh. Yeah. Kasi oh, kung basahon di, the subsequent destinies of Christianity in those areas. Kining ingong nga those areas dito ni sa Constantinople were shaped by the transfer 320 of the imperial capital from Rome to Constantinople by Constantine I. As a consequence, oh, yan na ang nahimong resulta, sangputanan. During the first 8 centuries of Christian history, oh, tanawa, during the first 8 centuries of Christian history, nagunang walo ka siglo, oh, nagunang walo ka siglo sa kasaysayan sa mga Kristohanon. Oh, yeah? Most major intellectual, tanawa, oh, kung asa ang ingon nga ninguna nilambo man ka ang Rome, most major intellectual, cultural, and social development in Christian Church also took place in that region. Dito di ay ang Major intellectual dito sa Constantinople. Gani ang Seven Ecumenical Council dito dining. Ako lang basa niya. Aron niyo niyo masabtan, no? Most major intellectual, cultural and social development of the Christian Church also took place in that region. Okay, sige. Sa Gusto, wa pa ko Okay, naman. kumaman. Ako, sir. Ah. Took place in that region. For example, ano na? All ecumenical council of that period met either in Constantinople, dito in Constantinople, and the first seven ecumenical council, they or in its vicinity. Okay. Karon niya ato masabot nga dito di ay ang unang paglambo sa Christianity dito sa Constantinople. Tungod sa pagbalhin ni Constantine the Great sa iyang. Alam na, naagong ipira dito. Sa pagbasa, sige basa. Wala gyud matubag ang akoang pangutana. Og asa nagkuha og otoridad ang Constantinople nga maka-create og patriarchal see? Kay remember, bantayan na to, Paul, nga dili maka-establish og office, mabitaw see ang tawag, as authority sa gitawag og part of Christendom kung walay nag-approve nga mag-establish og patriarchate ana nga lugar. And wala ko'y supak nga milambo dito ang tawag ana nga Kristyanismo sa Constantinople, ngano man kay nahulog nga ang Christianity sa East at that time nagsalig sa kusog sa emperador. Mao bitaw until now, kung imuhang tan-awon, di mabuhi ang Eastern churches kung wala ang gitawag og state. Kay nahulog nga ang Eastern churches state sponsored. Under siya sa state. Under siya sa state. Kung ana ba? Karon. Gibalhin man ni Constantino ang iyang office dito sa Constantinople. As far as history is concerned, unsa may reason? Okay ni, kaniya philosophical question ni. Unsa may reason ni Constantino nganong gibalhin man niya? Kay siyempre sa tradisyon sa Roman Empire, ang Rome ang gitawag og mao to ang imperial see. Ang Rome, mo kasi siya gyud ang pinakasentro. Ang question, nganong gibalhin? Nganong gibalhin ni Constantino ang tawag ining Siya minor. Imperial See of Rome, gibalhin didto sa gitawag og Constantinople? O unsay reason? Unsay reason ni Constantino? Tumagal ang palihog pula. Ako na kay medyo makayon ko nga advance mo o research kaysa ako, ah. Palpak. Pero ang imong mga pangutana kanang parang ang imong pangutana mura og dito kanang singani ni kanang self-serving. Kay ngano, ginatubag ko na bayan na kanina. Ginatubag ko na bayan na kanina. Oh. Nga kung mo-claim ang Church of Rome na sila ang Brahma mao dunay authority. Oh. Mao man na nga Naman yun gikan ng Oh, authority. ang pangutana diha, kung mo-claim siya og duna siya ay authority. Oh, ingon siya, ako man ang dunay authority. Ang pangutana diha, ning dawat ba pod ang Asa gikan Constantinople ang authority? na kamo maoy dunay authority namo? Sa akong paminaw, wala man na pod gi accept sa Rome o sa Constantinople. Ngano man dahil wa may patriarchal see o na authority diha sa inyo? Oh. Mao man na kay mao man na inyong giduso. Oh, nga kamo lagi ang dunay authority. Oh. Sige, Paul. Natubag ko na. Duha na ko gapangutana, wa gyud matubag. Tubag na to. First na ko nga question, first ang question, asa naghugot og otoridad ang Constantinople? Second na ko nga question, unsay reason ni Emperor Constantine nganong gibalhin niya ang iyaang see from Rome to tawag ining Constantinople? Karon, ingon man ka nga sa claim sa gitawag og authority. Ang akong question, kinsa diay ang nag-approve, kinsang responsableng tao nga nag-approve sa request ni Constantino nga diin ang Constantinople tukuran og patriarchal see? Kinsa? Tubag ah. Karon kanang imong pangutana. Oh. Kung unsa pud Kabuang na gini ba? Magkabuang gini ron. pangutana, kung duna kay ipalusot nga kuno kinahanglan mo secure una og authority sa Rome, mao man ang imong pagsabot, di ba? Oh. Aron nga mingon nga gitugutan mo sa Rome kamong Constantinople. Oh, di ba? Ingana mao. Oh. Pero saan man lagi? Change Oh. speaker po tabi. Nga kining duha. Kay kung mo ingon tang musukom ang Constantinople sa claim sa Church of Rome nga secure mo og kanang patriarchal see sa amoa, parang i-surrender na diya ang Constantinople dito sa ilaha. Nga, o sige, gidawat na mo, kamo jud diay ang may magbuot. Pero sa akong paminaw, i-disregard na sa Constantinople na nga kamo duna mo'y gahom nako. Kay kung tinuod lang, oh, kay kung dili pa tinuod nga magapaandim na ang Constantinople, oh, ngano dili na mahitabo nila ang panagkabahin sisip nila Sakto. Kay kung Sige. gi-accept pa sa Constantinople nga kamo ang among superior, oh, diha ni mo kuha permit sa inyo, oh, di ba? Natubag ko na nga, oh. Sige. Karon, oh, mao man na patriarchal see, mao man na sa inato pang istorya, oh. Karon, oh, mao na di ato masabot nga ang imong pangutana parang bias, self-serving. Doon na kay gustong ipatigbabaw nga imo jung ipatigbabaw nga adto nga time ang dunay authority lang nga muhatag og sa to patriarchal see, oh, mao ra ang Church of Rome. Parang self-serving, wala imo jung ipatigbabaw nga hari jud ang Rome, oh. Sige na, sige bal. Okay, tisa, tisa, Ah, sige, kung masumpay ko. Kay kung mao pa, oh, kay kung mao pa, di ba unta? Kini nga akong gibasa diri, ngingon diri most major ra intellectual, oh, cultural, social development of the Christian Church, dito man sa Constantinople, Gani. Oh, nabiyaan man ang Rome. Oh, karon atong nasabot diha nga mas nilambo ni kuan ang Constantinople. Kanya kung sila ni advance sila pagkalambo. Oh, So, wala gihapon matubag ni Paul ang ako ang tawag ini nga question. Ang iyahang point is nganong dito daw nilambo sa gitawag og Constantinople. Kitagaan sabi kag hint kaganina, no. Naa man ditong emperador. So buot ipasabot, sa panahon sa first 400 years, walay gitawag og otoridad ang Papa secularly. Ha? Walay authority ang Santo Papa secularly kay wala man siya nakapalambo secularly, ha. Sa Constantinople. In terms of tawag anang secular authority, ha. So, ang buti pasabot, bakak lang inyong giingon nga ang Santo Papa for the first 800 naghari siya. Kanang claim sa mga Sabadista nga naghari ang Santo Papa sa 800 years. Kana pa lang si imong gisulti nga nilambo sa Constantinople, so buti pasabot ang Santo Papa sa Western tawag ining church, buti pasabot wa siya kayo kapurma. Di ba? Okay. Karon. Karon. Nganong nilambo dito sa git, eh, di naman ikatubag si Paul bisan kung saan ako pangutana. Nganong dito man gyud nalambo gawas nga naa didto ang emperador, Paul? Gawas nga naa didto ang emperador. Ang erehiya didto pod ni kuyanap og sakto. Mao na sagad sa mga councils, Paul, didto i-held sa eastern part sa empire. Nga naman kang ang Arianism, Nestorianism, Monophysitism o kaning Monothelitism sagad nagsugod sa eastern part sa empire. Wala na wala ron. Wala na. Ay, pastilhan na mo. Mona kung giingon ni mo, Paul. Eh, saya, di. Mona ba, dili mo kuan ba? Karon, ano sa ama nahitabo nga nagsugod og wala na pag-ila ang Eastern Church sa authority sa Rome? Wala na gis. Actually, naay mga kuan niya, mga reklamo nila sa panahon ni Emperor Constantine. Pero si Emperor Constantine before the Council of Nicaea, always siyang nagarely sa decision sa Papa, Papa Silvestre. Kamot na pagkabot ni Kristo. Wala na. Mao bitaw nga ang Pope of Rome ang ni-approve nga magdugang og laing patriarchal sa Constantinople nga naman in honor to Constantine. Nganong gibalhin man ni Constantine ang iyahang see dito sa gitawag og Constantinople? Ngano man, tungod kay giila niya ang Santo Papa nga head of the church. Kay sumala pa niya, according sa Encyclopedia Britannica, sumala pa niya, dili pwede mag-exist ang duha ka leader sa usa ka lugar. Mao nang gitransfer niya ang iyang office from Rome to Constantinople. Kulang lang imong pagtuon, Paul. Kulang. Eh, last, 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 last. Last. Karon, si Cesarea, si tawag ining isa tong naay tawag ining first gitawag og archbishop or patriarch sa gitawag og Constantinople. Wala na Nga suod kayo ni Empress Constancia nga usa ka Arian. Wala magamit. Kinsa man ang ilang kalaban at the time? Wala kasabot. Kinsa man ang ilang tawag anang gina-contest at the time to question the authority or to question doctrine? Teka, teka. Di ba? Si Constantino ba? Dili oy. Ang Western Church nga naman kay ang authority naa sa Western Church. Alagay, maintenance ko. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin: RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.